Mga igsuon, kung naatay hangyo sa usa ka tawo ba, unsay atong buhaton aron musugot siya or aron maluoy siya? Atong pangitaon unsay iyang weakness, unsay makapahumok sa iyang kasing-kasing, kung inistambay pa, unsay iyang patyanan. Sama pananglit kitang mga Pinoy, unsa may atong weakness? Dali ratang maluoy kung naay masakiton. Maunang diha sa balay, kung makasala ganita, magpasakit-sakit dayon ta aron kaluy-an ta. Bisan gani diha sa mga balita sa TV, ang mga tawo nga masakpan nga naghimog daotan, magpasakit-sakit dayon aron pasayloon nato. Pero mga igsuon, how about si Kristo atong Ginoo? Unsa po'y makapatandog sa iyang kasing-kasing? Tubag, diya sa Ebanghelyo. Naay babae nangayog tabang niya kay nagsakit ang iyang anak. Gitubag siya ni Jesus, kung akong usbon ha, ang kaluwasan para lang sa mga Hudiyo. Dili man ka Hudiyo, pero wala mo give up ang babae. Midugang na pud si Jesus, dili dapat ihatag ang pagkaon sa mga iro. Na imagine iro. Unsay tubag sa babae? Oo, iro ko. Pero bisan ang mga iro makakaon man sa mumho nga mga tagak sa lamesa sa iyang amo. Pagkadungog ni Jesus ato, nakaingon din sa babae, pagkadako sa imong pagtuo inday, matuman ang imong gihangyo. Mga igsuon, now we know nga kana di ay atong pagtuo, faith, mao di ay nay makapatandog sa Ginoo. Mao nay makapahumok sa iyang kasing-kasing. Now, dili man gahi og kasing-kasing ang Ginoo, kabalutaan na. In fact, dali ra gyud siyang maluoy basta pamati niya nga kanang tawhana sa iyaha ra gyud ni salig. So mga igsuon, kung magpakita bitaw ta og pagtuo niya, nga bisag unsaon tagsulay sa atong problema, dayon dili bitaw ta mo give up, sama sa babae sa Ebanghelyo, gisuklan gyud niya, wa gyud siya mo give up sa iyang problema. Kana bang, oo iro ko, pero bisan ang mga iro makakaon man sa mumho nga matagak sa lamesa, kana nga pagtuo mga igsuon, maingnan pud ta ni Kristo, pagkadako sa imong pagtuo, matuman ang imong gihangyo. Mga igsuon, kabalo na taon sa ibuhaton ha. God bless.